Maayong adlaw sa tanan. Karong adlaw, maghisgot kita bahin sa kalibutan sa two-way nga radyo o ang RF infrastructure nga nagsuporta kanila. Ang maong module gidesenyo aron hatagan ka og komprehensibong pagsabot kung unsaon pagtrabaho sa two-way nga mga radyo. Unsay teknolohiya ang hinungdan niini ug ang mas lapad nga mga sistema nga nagtugot kanila sa pag-operate. Atong talakayan ang lain-laing mga hilisgutan. Lakip na kung giunsa pag-function ang mga radios, ang nagkalain-laing klase sa mga sistema, ug uban pa. Palihog hinumdumi. Kini nga material ginapalikdan sa Intellectual Property Code sa Pilipinas ug ang bisan unsang dili otorisado nga paggamit ginadili. Magsugod ta sa mga sukaranan. Unsa man gyud ang usa ka two-way nga radyo? Sa kinauyokan niini, kini usa ka himan sa radyo nga adunay katakos sa pagpasa ug pagdawat sa mga radio wave. Naggamit kini og elektrisidad sa pagpadala sa tingog pinaagi sa hangin o wireless, nga naghimo niini nga usa ka gamhanan nga himan sa komunikasyon. Ang two-way nga mga radyo gigamit sa pagpakigsulti gikan sa usa ka punto ngadto sa lain, nga wala magkinahanglan og bayad ng mga serbisyo sa cell. Kanunay silang gitawag nga walkie-talkies o handy-talkies. Dili sama sa mga cellphone, ang two-way nga komunikasyon sa radyo walay bayad. Sunod, tan-awon nato ang lain-laing klase sa two-way nga radyo. Aduna kitay tulo ka panguna nga kategorya. Portable nga radyo. Kini usa ka himan nga madala ra sa kamot o gidisenyo alang sa mubo nga distansya sa komunikasyon. Kini ang kasagaran nga gihunahuna sa kadaghanan nga mga walkie-talkie. Aduna usab tay mobile nga mga radyo. Kini mga fixed nga unit, kasagaran nga nakamontar sa mga sakyanan sama sa ambulansya, mga fire truck, ug mga sakyanan sa pulis nga makakomunikar sa mas taas nga distansya. Sa katapusan, aduna kitay base nga radyo nga mga stationary nga unit nga gi-install sa mga lugar sama sa mga opisina ug mga dispatch center. Ug kini adunay pinakataas nga makab-ot og distansya sa tulo. Atong hisgutan usab ang repeater. Kini mga fixed nga estasyon nga kasagaran naa sa mga taas nga lokasyon nga nagdawat ug nag-retransmit sa mga signal sa radyo sa mas taas nga gahom nga nagtugot sa mas dako nga coverage. Kini makatabang sa pagpalapad sa distansya sa mga network sa komunikasyon nga dako. Sa kini nga seksyon, naghatag og visual nga pagtan-aw sa mga batakang bahin sa portable, mobile, ug base nga mga radyo ug sa ilang mga aplikasyon sa antena. Karon atong hisgutan ang mga frequency sa radyo ug kung unsang paagi kini gatrabaho. Ang mga frequency mao ang HF o high frequency, VHF o very high frequency, ug UHF o ultra high frequency. Karon mag-focus kita sa mga pundasyon nga konsepto sa mga operasyon sa radyo. Sa kini nga seksyon, atong hisgutan ang mga hinungdanon nga kahibalo ug kahanas nga gikinahanglan aron epektibong magamit ang kagamitan sa radyo ug epektibo nga makigkomunikar gamit ang teknolohiya sa radyo. Apil niini ang pagsabot sa mga radio frequency, mga pamaagi sa komunikasyon, mga protocol sa pag-operate, ug mga husto nga pamaagi sa paggamit sa radyo. Kritikal usab nga mahibal-an ang etiketa sa two-way nga komunikasyon sa radyo. Kini nga aspeto importante kaayo tungod kay kini makatabang sa pagsiguro sa hapsay ug epektibong komunikasyon. Sa mga katuigan, pipila ka mga lagda ug etiketa ang natupod aron mapaayo ang paggamit sa radyo. Hinumdumi ang pipila ka importante nga mga giya sama sa dili pagmonitor sa mga dili otorisadong frequency, paggamit lamang sa radyo kung ikaw lisensyado, paglikay sa mga dili kinahanglan nga transmisyon, ug pagdawat nga ang tanang makadungog sa imong mga panag-istoryahan sa mga pampublikong frequency. Atong tan-awon ang mga batakang etiketa sa komunikasyon sa radyo. Una,
Ang internasyonal nga sinultian para sa radyo kay in Ingles. Gawas kung ikaw adunay lisensya sa paggamit sa lain nga sinultian. Hinumdumi, sa paggamit sa two-way nga radyo, dili ka makasulti o makadungog sa samang higayon, dili sama sa telepono. Usab, likayi ang pagdistorbo sa mga panag-istoryahan, gawas kung kini usa ka emerhensya. Maghulat sa pagkahuman sa kasamtangang panag-istorya sa dili pa magsulti. Ayaw pagbaton sa mga tawag kung dili ka sigurado nga para ninimo. Maghulat hangtod nga maingon ang imong tawag nga timaan. Ug labing importante, ayaw gayud pagpadala og sensitibo, kumpidensyal, o pinansyal nga impormasyon gawas kung kini naka-encrypt. Kay ang imong mga panag-istorya dili sigurado ug ang uban mahimong nakadungog. Sa pagpadayon sa etiketa sa radyo, kinahanglan nimo nga mahinumduman ang mga tawag nga timaan ug ang mga lokasyon sa mga tawo nga imong kaistorya kanunay. Ang matag tawo adunay talagsaong tawag nga timaan sa komunikasyon sa radyo ug dili katawgon sa imong ngalan. Kanunay nga i-check ang radyo aron masiguro nga ang imong kagamitan kay maayo ang pagtrabaho. Siguraduha nga naka-charge ang baterya, siguraduha nga naka-on ang power ug ang taas nga volume, ug siguraduha nga naa ka sa sakop aron makadawat og signal. Importante usab nga maghunahuna ka sa dili pa ka mosulti. Himuon ang imong mensahe nga mubo, tukma ug klaro. Likayi ang paggamit og taas, komplikadong mga pangungusap ug pagbahin-bahin sa mas taas nga mga mensahe ngadto sa mas mubo, lahi nga mga mensahe. Usab, likayi ang paggamit sa mga abbreviation gawas kung ang tanan sa inyong grupo nakasabot niini. Ania ang mga pipila ka mga batakang etiketa nga mga tip nga gisamada isip A, B, C, D. Ang A for accuracy, nagapasabot sa katutma ug kalinaw. Busa, maghisgot nga klaro ug hinay gamay kaysa kasagaran og ipabilin ang imong mikropono usa ka sentimetro gikan sa imong baba. Ang B for brevity, alang sa kamubo. Ipabilin ang imong mensahe nga tukma ug direkta. Ang C for classified, alang sa nakatakda o seguridad. Ug kini nagpahinumdum kanimo nga ayaw pagpadala og kumpidensyal nga impormasyon gawas kung ang imong panag-istoryahanay husto nga nasiguro. Ang D for directness, nagapasabot sa direkta ug pagkayano. Nga nagpasabot nga ipabilin ang imong mensahe na simple ug direkta alang sa imong gitinguhang mga tigpaminaw. Atong hisgutan ang mga yawi nga termino ug ang phonetic alphabet. Sigurado nga kinahanglan nimo kini gamiton sa imong mga pakigpulong sa radyo. Kasagaran, kinahanglan nimo nga i-spell ang usa ka pulong o usa ka ngalan aron masiguro nga klaro ka nga nasabtan. Ang paggamit sa phonetic nga mga katumbas imbes nga regular na mga letra, nagpasiguro nga ang mga letra sama sa F dili malibog sa S, P sa C, o M sa N ug uban pa. Sa kini nga seksyon, nagpakita sa International Phonetic Alphabet para sa imong referensya. Dinhi, atong hisgutan ang mga pamaagi sa paghimo og tawag gamit ang two-way nga radyo. Una, kanunay nga maminaw aron masiguro nga limpyo ang channel sa dili pa ka magpadala. Dayon, i-press ang PTT o push to talk nga button. Human sa duha ka segundo o human nimo madungog ang talk permit tone, isulti ang tawag nga timaan sa nakadawat, gisundan sa imong tawag nga timaan. Sa dihang motubag ang tawo nga go ahead, ipaabot ang imong mensahe. Ug sa kaso sa emerhensya, kinahanglan nimo mahibal-an ang proseso. Sa usa ka emerhensya, adunay espesyal nga protokol nga sundon. Kung aduna kay ginadalian nga mensahe, kinahanglan nimo nga putlon ang mga kasamtangang panag-istoryahan. Una,
Sundon ang mga pamaagi nga usa og duha sa paghimo og regular nga tawag nga mao ang pagpaminaw aron masiguro nga libre ang channel. Unya pag-press sa PTT button. Dayon, isulti ang priority break. Gisundan sa Revo ECC ug unya ang imong tawag nga timaan. Sa dihang motubag ang dispatcher, isulti ang imong mensahe. Hinumdumi, kung ang usa ka tawag sa emerhensya nga dawat, ang tawag nag-uban sa priority break ug ang tanan nga uban nga estasyon kinahanglan nga magpaminaw sa radio traffic hangtod ang emerhensya masulbad. Ania ang pipila ka mga paagi nga buhaton sa usa ka emerhensya, lakip sa pagtimbang-timbang sa sitwasyon ug ang among 24/7 nga hotline sa emerhensya.